Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang kanyo sa pangan nga Delia, 38 anyos, byuda ug way anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa house and lot nga among napalit sa akong bana sa buhi pa siya. Human gud siya mamatay, nagubot naman hinuon mi sa akong mga in-laws. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ito na ko sa trabaho. Ah, sige. Bye na. Amping sa pag-drive sa imong motor ha. Ah, always na eh. Kay gusto ba ko muuli din sa ato? Gusto kong muuli nimo. May pagaksa ko bi. Yeah. Everyday gid ko nimong gipa-in love sa. Angay lang. Bisan og kita rang duha dinhi sa bahay. Ipabati na ako nimo nga wa ka magkuwang sa pagmahal. Ako'y mupuno sa tanang love nga imong gikinahanglan. Ikaw ron, dili jud ka makatrabaho ron ba? Pugngan taman ka. Maglalabs ako nimo. Uy, ay, uy. Daghan pa ko rong trabaho nun sa trabahoan. Nag-absent baya ako pag anniversary na to. Balik na lang ako ha. Maningkamot kog sayog uli unya. Bye. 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 Hag ka usabi. Sige na, bye na. Ambi ka din sa bahay, ha? Panrang ka kay ikaw rang usa, ha? Okay. Ikaw, pag-amping ha, kay ikaw ang lakaw. Ah, sige. Adto na ko. Ako na lang sang usa dinis, bye. Ah, mag-movie marathon na lang ko ron, oy. Unyang hapon naman kumanla pa. Kumalingaw ni sa lidaha, uy, mati man. Eh, mati, uy. Or wa lang gito sa mood nga mutana og salida. O, puol na lang gid ang akong routine matag adlaw. Ay, pagngon ko na lang ni, uy. Ug sudlanan ako glaba ang akong mga labnon. Uy, si Kathy. Samok-samok na sa bayhana ay. Ah, hello, Kath. Unsa lingaw nimo diha? Ay, nagtanaw unta kog salida. Laay man. Lahat ka na, magmoling ta. Na, nanasad ka anang muling nimo. Kasog kwarta, uy, mulaag ta. Ay sus, iya daginutan kay uy. Murag yung pila ka buok ilang anak ni Ricardong gibuhi ay wa biya mo'y anak ha. Laag uy, di kay permira kang magpundo diha sa inyong bay. Imingon na ba ako nimo girl? Banding ka ba? Day, dili lagi kumulakaw. Kay wa ko makapananghid sa akong bana. Kung gusto kang magbanding ta, iki aris bahay day. Lutuan ti ka. Ay, sige. O sige na lang uy. Taon-taon na sad baya akong makanhas inyo da. O sige na, bye na kay mag-ilis ako. See ya. Iyabag ibayana. Ay, salamat kay malingaw na ko ani. Kay bisitahon ko sa akong amiga. Wow! Kanindot na sa inyong bahay, uy! Gipanindutan man din ninyo og maayo, uy! Og inyong pa ba ba nang hawan sa kilid ug likod? Ako niya ng tanom-tanuman aron malingaw ko. Nindot kay mugbay ay niya. Dako pa gyud ang inyong luna. Pero sayang nga wa mo'y anak ni Ricardo. Naunta rin nagdagandagan diha aros hawanan. Unta. Pero unsaon ta man nga wa man gyud. Pero okay ra man sad mi ni Rick. Kontento namin namong duha. Ay, excuse ka ta, mananawag. Hello? Yes. Oh, asawa ko niya. Ha? Usa na disgrasya? Sa ospitala? Kinuko. Oo, oh, sige. Muana ko karon dayon. Salamat. Bye. Day ngano ka? Dahil na disgrasya ko no si Rex sa iyang motor. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nadisgrasya sa iyang motor ang akong bana. Ug wa na gyud siya maluwas pa. Nabiyuda ko nga wa mi anak. Siya na lang gani ang akong kauban sa kinabuhi. Nawa pa gyud nako. Naa mi property kaning among bahay ug yuta nga nakapangana mong duha. Human sa lubong, nakigsulti nako ang akong mga in-laws. Unya, pa, nialagi mo, Kuya Dennis. Pasensya na ha kung nakadisturbo mi nimo. Pero karon nga wa na si Ricardo, ang tingali nga ato ning hisgutan. Ang bahin man sa unsa pa. Ang bahin ining inyong bayog yuta. Ha? Kay nga naman di ay pa. Ako na ipasabot ni model ha. Kay ako may nidol ani yung abogado god. Kay di ba sa inyo man duha ni Manny Rick nakapanganing inyong bayog yuta? Oo, kuya. Kay ngano di ay? Matod sa abogado nga akong giduol, kay wa man mo'y anak si Manoy, ang bahin ni Manoy aning inyong property, angay di ay kuno nga maari na mong iyang pamilya ang katunga. Ha? Unsay buot ninyo ipasabot? Wa man gud mo'y sumusunod. Mao ang bahin ni Ricardo, maamo nga iyang pamilya. Unsa? Oh, ingon ana bagod? Nga amo ra man ning duhang magtiayon? Kami man ang nagpalit ani. Nakatampo ko sa pagpalit ani. Diyang nagtrabaho pa ko. Ug wa pa paundang ang trabaho ni Ricardo. Alagi, nakatampo lagi ka. Inyo lagi ning duha. Pero naa may share si Manoy ani. Kana ra gyud ang among gikukod. Ug wa mi mag-interesa ng imong bahin. Ang kang Manoy lang ang among kuhaon. Kay gusto mi magbahay diha sa bahin nga luna ni Manoy Ricardo. Unsa? Mao ba din? Mao na day. Mga baga silag naong. Namatya na gani ko ba na? Wala ko'y kauban sa kinabuhi. Unya ingnon pa ko nila ini. Uy, day, ayaw gyud paghatag dilya. Minaro man ang ila, uy. Ingon ana din ang paagi, ano? Mao ko sulti sa abogado nga ilang giduol day. Kay nakapangana mong duha ni Ricardo kining among property. Maong kuhaon nila ang bahay ni Rick. Ayaw pagsugot ana, day, ha? Kung mahimo, duol sa mga abogado. Ha? Sa pagkatinuod lang, lisod gyud ko ron kay wa na baya ang akong bana nga mo'y nagtrabaho. Og mangita pa sad kog trabaho kung maka-adjust na ko sa pagkawa sa akong bana. Wa pa gyud ko ikabayad ron og abogado, maong nidangop ko ninyo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapangana mong duha sa akong bana ang among bay ug yuta. Karon nga patay na siya ug wa mi anak. Di ba gud nga ma-automatic nga ako na lang ang tag-iyaan ni? Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya sa kumbana nga kuhaon ang katunga sa among property. Husto ba gud nga sila ang mo-claim tungod kay wa mi anak sa akong bana? Ikatulong pangutana, karon nga patay na ang akong bana, pwede ba nga akong mapabalhin ning pangan sa among titulo ngadto sa akong pangan na lang kay patay naman siya? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung moduol kog abogado para magpatabang ani, mga pila man sad kaha ang akong maggasto. Kay lisod gid kaayo ko karon kay wa pa ko'y trabaho ug nagsalig lang ko sa akong bana nga mo'y nagtrabaho sa buhi pa siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Delia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, ako karong adlaw, akong tingog inyong mapaminaw karong adlaw. Og kay ako usa ka abogada, ako'y mutubag sa inyong mga pangutana kabahin sa punto legal, personal, mga problema nato kabahin sa ato ang mga dokumento, kabutangan, ato ang pagpanunod, ato ang relasyon, ato ang mga dokumentong legal, mga kontrata, pagpanrabaho, ug unsa pa nang mga pangutana maski emotional, family problem, relationship problems. Uy, ipadana na dayon, guys, ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-laing pamaagi kung unsaon nato pagpadala ang ato ang mga suwat og mga suliran diri sa ato ang stasyon, no? Importante kumpleto ang mga hinungdan, sinugdanan, no, ang mga detalye para mas masabtan namo ni Doc Rene Obra kung unsa na ang inyong mga pangutana dinha kay usahay manggod dili ra manggod fix gyud, no, ang among mahatag nga tubag, magdepende man sa gyud sa sitwasyon. The law may be this, but sometimes the application and of the law may be different per situation ninyo, no? Same is true sa kang Dr. Obra nga inig-diagnose or mohatag og tambag kabahin medical, labaw na nga wala gyud mo physically, no, before Doc Obra, at least matan-aw niya from mga indicators pan pinaagi sa inyuhang suwat. Okay, and thank you and a big shout out sa mga naa diri sa Pilipinas ug sa gawas sa nasud nga padayon, no, nga naminaw sa ato ang programa, way puol, way sipyat gyud, no, and way conditions. Salamat kaayo ninyo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw sa ato ang programa, kini ang Akong Suliran, ug sa tanan nga mga drama programa. Guys, dili lang mi sa radyo or sa kahanginan ninyo mapaminaw, pwede mi ninyo mapaminaw sa Facebook account, pwede sad sa ato ang YouTube, no? Sipa kaayo sa buntag pa lang sayo, no? Makakuha tag, makakalap tag impormasyon para mas masabtan nato, no, ang mga balita ug kahimtang sa ato ang sugbo, sa ato ang nasod, sa atong mga kasilinganan para in town di ta magmatag buntag, no? Nga wa ta kibaw ni saka na di ay gasolina, perti nagyong bugata sa diesel. Pastilan gyud pagkagrabe sa saka hangtod kanusa pagyud kahani, no, mahuman ang gubat mo na kita in town padayon tag-ampo. Let's also do our part nga makatipid-tipid ta gamay, makatabang-tabang ta sa atong banay, sa atong panimalay ug sa ato ang ginikanan nga maibsan in town ang ilahang gasto kay arang lisuda gyud sa panahon. Ako mismo, akong mga lakaw, kabaw ba mo? Ako gyud nang giihap kada adlaw. Di na jud ko basta-basta lakaw dire, balik didto kay nakalimtan, ay balikon, ay dili uy, giihap ko na. Ngano? Kalas kay gas, mahal na gyud kayong palaliton ron, mahal pa gyud kayong gasolina. Tinabangay ta kay di ni kaya, no, sa ato ang nasod ug di ta magtinabangay, no? Hopefully mahuman na gyud ni, malamdagan in taon nang nangita gubat didto sa Middle East, napagan man in taon ta diring Southeast Asia raman in taon ta. Okay, but quote, "Hope is being able to see that there is light despite all of the darkness." Pagka-timing sa ato ang quote for the day. Tinuod gyud kay ni, guys, nga dili gyud unta ta mawagtangan og pag-asa, padayon lang gyud ta nga makakita ta nga ang kaning adlaw, ang kangitngit, maundang ra gyud ni kay naa ra gyuy adlaw mugawas later on. Ang kanang uwan, muhayag ra gyud na, mawa ra gyud po ng dagom, no? Letter sender nato karong adlaw, di nato ihatag ang iyang address ug taguon nato sa pangalan nga si Delia. Si Delia naghatag, nagpadanis ato ang suwat, byuda, way anak. Unya, punto legal man iyang kapong pangutana kay naa sila'y balay, house and lot nga napalit sa iyahang bana ni adtong buhi pa siya. Kaso lang, of course, kay namatay man, enter ang mga in-laws, ang mga ugangan, no, nga nagka-interest na sa. Property. Okay, so mao na ni, diri nang laay. Naa na ang away, naa na ang way pagsinabtanay, kay naa na may interest, no? So mao ni, kay ang iya man gyud ingon lisod kaayo pod sa iyaha, no, kay na byuda baya siya unya ngita pud siya asa sad siya magkakitag trabaho. Lisod na ba ang pagpangitag trabaho karong mga panahon na, no? So una niyang pangutana: "Nakapangalan namong duha sa akong bana ang among balay ug yuta. Karon nga patay na siya ug wa mi anak, di ba gud nga ma-automatic nga ako na lang ang tag-iya ani?" Okay, Miss Delia, ang balaod atong pagahisgutan karon is about the law on succession. Ang balaod kabahin sa pagpanunod nato sa mga kabtangan. As you know, kaning succession or pagpanunod mo take effect ra ni the moment mamatay ang usa ka tawo. Unya, naa tay gitawag nga legal heirs or kanang mga manunod. Ang mga manunod mao ni. Kung pananglitan naay anak, manaog jud ta, go down. Ang mga anak ug ang legal nga asawa maoy mahimong legitimate heirs. In your situation, wala man mo'y anak. Therefore, ang kaning sitwasyon nga naa pa may ginikanan. Kung wala manggod sa ubos, masak adto tas taas, no? So, ang imuhang legal heir, mahog ang legal heir sa imong bana, constant man ka, mahog nga ikaw ug ang ginikanan niya kay buhi pa man. If wala sa ubos, you go up. Naa man sa up. Kay kung wa down, wala up, sideways ta, mga igsuon. Makapanunod pa gyud ang ginikanan, no? Sorry to say. However, minyo man ka. Therefore, ang kaning yuta or whatever property you have is part of the absolute community of property. Meaning, owner mong duha, kamong duha tag-iya. Kung ka kamong duha tag-iya, so one half ana imo, one half ana iya ha. So pagkamatay niya, ang one half ra ang bahinonon kay mao ra may estate or mao ray yuta portion nga gipanag-iya niya nga ipanunod sa mga legal heirs niya, and that includes you kung buhi pa or iyahang ginikanan. Meaning to say, ang kanang one half nga portion sa balay, imuha na, no? So mao na ang atuang pagasuryahan karon. Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya. No, so di na maimo automatically, pero dako kag portion kay ang katungaan na alone di man na mahilabtan kay imuha man na ha. Ang katurang other half, which is iyahang gipanag-iya sa imuhang bana, maoy bahin-bahinon. Okay? Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya sa akong bana nga kuhaon ang katunga sa among property. Husto ba gud na sila nga mo-claim tungod kay wala mi anak sa akong bana? Wrong. Apil ka sa pagbahin-bahin sa katunga. Ang katunga, safety imo. The other portion ana, apil ka kay tagtungod ka, manunod ka, legal heir ka, kuyog sa iyang ginikanan. Okay? Ikatulong pangutana, karon nga patay na akong bana, pwede ba nga akong mapabalhin ning pangalan sa among titulo ngadto sa akong pangalan na lang kay patay naman sila? How I wish it were that easy. But base sa akong explanation nimo nga ang mahimong tag-iya sa one half of the portion nga gipanag-iya sa imuhang bana mapunta sa imuha ug sa ginikanan sa imong bana isip eredero or tagtungod, kinahanglan pa manggod na bayran ang buhis, mag-execute sa BIR kanang gitawag nga estate tax ug documentary stamp tax. Ang sunod is that kinahanglan sad nga mubayad, mo execute ta og dokumento nga gitawag na extrajudicial settlement of estate. Naa pa nay publication, daghan pa nagproseso, kinahanglan pag yun na natong lihukon, dili na siya automatic nga magpakita ra kag birth certificate didto sa Register of Deeds ya mabalhin, dili. Kinahanglan gyud na nato sundon ang proseso, no? Bahin-bahinon, extrajudicial settlement of estate, bayad og buhis, bayad og transfer tax sa munisipyo, usa pa nato mapatransfer. Ug inig-transfer nato, ang makabutang ana, one half owned by you, the other half owned by nimo ug sa ginikanan sa imuhang nipanaw nga bana. Okay? Ikaupat ug katapusan, kung muduol kog abogado para magpatabang ani, mga pila man sad kaha ang akong magasto kay lisod gyud kaayo? Ko ron kay wala pa ko'y trabaho ug nagsalig lang ko sa akong bana nga mao'y nagtrabaho sa buhi pa. Maybe dili ra gyud kayo si inaana kadako, but akong gi-check ha. Wa sad ko kabaw taga-asa ka, but I am sure na mga abogado nga pwede na maduol diha kung asa man kadapit, and then pwede na to sila hangyoon lang pod sa ilahang fees. Total usa ra man ni kabutang, no? And maybe makahangyo lang ta on the fees, pero actually kung pwede mutabang pud ang ginikanan sa imuhang bana or kung napay kwarta na bilin ang bana nimo, bada na to gamitan didto, no, para mo'y magasto-gasto para pagpabalhin sa yuta, or pwede pud mo amot sila kay mahimo baya pud silang tag-iya sa yuta, no, a portion, no? You will always be the majority owner of the house and lot. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.